Excited na dyan ko bakla na magdulag Granny for Bayot the Rebellion, ma'am. You know, like, legit. Bayot, like, unsa pa gihulat, ma'am. Charas. Okay, ano lang sa taday ha, normal. Kaya medyo dili pa na to carry baklas. Wala to cylindrina ba ito, you know. Nonsense kaya na siya, ma'am. Sige na siya pakurat bayot. Like, ano lang, charas. Okay, walay darker, anay bakla. Charas. Bakla, like, madam. Charas. Ay! Oh, nganong naabot man kadira bayot? Nganong naabot ka dira, ma'am? Hala sa silindrina, bakla, hala bayot! Hoy, miyam, nagunsa ka dira, miyam, nangihi. Unsa man ka nanghibet, nagtindog. Chares, bayot ka, bakla. Ay, nay mga kahoy day, na sila paanik-anik, bakla. Sa man bayot, isugnod ni ma'am, kaya wala ba may sugnod diri, bakla? Namutol ay magkahoy bayot, na tres, chares. Illegal na yung pambuhat, ha? Di na maayo, ha? Namutol mag mga puno bayot without replanting, ma'am. Ba niyo gipang ilisdan, bakla. Ah! Hala ka tumatong bana ni Slendrina, oh. Naabot lagi na siya dira, ay. Chares, the Rebellion family, ganina. O gobs, ha, o gobs. Saba, kay mag-ready na ta, chares. Okay, day 1, bakla, legit. Okay, day 1, bite, like, unsa tong maano diri, bakla, like, mali. Ay! Okay, naanatay kay, bakla. Okay, naanatay old kay, ha. Okay, naanatay old kay, like, my gosh. Okay, na ay mga anik-anik diri, bakla. Na libro ni Lola, bakla. Okay, walay sulod. Salamat na lang. Okay. Okay, ay! Oh my gosh, Granny. Long time no see, Granny. Himala, kay waka ning gwapa. Chares. Chares lang, Granny. Ning gwapa, wala ka, Granny, pero 1 seconds. Ay! My gosh! Wajap, alol, kinsa man ni? Kinsa ni siya, best? Day, kinsa man ni si Boy Gluta ni bakla. Hinong naaman ka diri, bakla. Mo man yang gasagpaan ako, oh, wadyo kay batasan, ha. Murara ba kag siopaw, mura kag siopaw, ha. Day, mura siya si di na lang magtel. Layawa day. Nagunsa man to na glitch, chares. Wait lang, be, kay murag basa lagi akong kamot. Ay, ngano man ni. Looy mga chismosa kay mo, bakla, ay. Hala, gaoban dyan ang The Rebellion family, bakla. Hoy, just ko niya bayot ang hugas pod Granny ni maho na makagrani. Oy, otro pa ning sobraan sa glota, oh. Kay panghawa na mo, bakla, kay di ko ka. Ay, ulalahin na lagi niyang gidala, ay stick na lagi ni ko. Ay, same lang ni Jackman. Hala, bayot, hoy si Granny day tabangid day, awag evolution na siya dra, bayot. Gibitrade ka, ma'am. Asa man ka, bakla? Hala, uy, ato ay si Granny to, bakla. Gusto evol na to, bakla. Na, basta gi-evol na to, bayot. Charas. Okay, dapat. Okay. Okay, sa taas ta. Okay. Legit! Okay lang. Sunod ron kay Pat yun ta karon, charas. Okay. Ay! Nasi Boy Gluta diri, bakla. Na. Ka-scary, bakla. Oy, charas. Ka-scary ba ni Boy Gluta, bakla? Na-overdose. Lahard lagi ang kuan, ay. Like, di siya maano dayon. Kay dira ka, Granny, ha. Later na kay IC, bakla. Okay, I think lock. Uy, lock Japon, bakla. Okay. Like, dako ka siyag balay, no, like, amazing. Diba? May sulad. Sa maning balayan ninyo, bakla. Ay, kapobre ba, ane? Kidihara na. Feel ko na sila diri, bakla. Mayatch ko diri. Manhi manggoro ko diri. Ay! My gosh. Okay. Charis lang, bakla. Di ko manha dira, bakla. Kay kabalo ko, bakla. Namo dira, ma'am. Miyam, namo dira, bakla. Ay, unta di mi magtagbo ni Granny, bakla. Kay na. Masuya ra ba to siya, bakla? Di ba siya kadawat og kapildihon? Chares. Okay, like, unsay na adiri? Na, unsa man nga nung wala man ni mga sulod. Pagtagog imo, Granny, oy. Taguin imong nawong, chares. Ay! So, okay. So, matutag ubos. Okay. Okay, unta, wala lagi sila diri. Uy, feel ko na-adjust sila diri, bakla. Yung ano nararamdaman ko, chares.
Ready? Okay. Okay, wala sila bakla. Okay, wala ang mga abnormal ha. Ay! Salamat. Wala sila die. Like, nag-reunion pa sila bakla. Hala, unsa maning balaya. Uy, may pag mag-undang mo. Okay na ay. Ay, naipadlaki bakla. Hala, love it. Love it, kaya naipadlaki. Salamat. Kinaapa ko'y wala na abrihan which is kani. Yawa. Okay, so naabrihan na natutanan, no? Ah, okay, so dira sa ni bakla. Okay, diri sa ni girl. Ah. I know right na naa sila diri bakla. Wait lang, like legit. Na uy basin magtagbo mi ni granny diri ba like my gosh. Ay! Naaman ka diri bakla nagpahangin. Diyos ko ni mo bakla. Naunsa naman ka granny ay nganong ka jogging man kabayot gabiing dako. Diyos ko granny gapabuyag jud ka granny. Nabadi ay! Karon kay mag-meet up dahil mo bayot mo nagpalibak bakla. Karon pa ko mag-jogging ga duster. Nadaing ana bayot. May pime hala padayon. Ipadayon bakla. Ipadayon granny. Go kod mo go kod ang mga iro. Chares. Si granny kay gapabuyag bet gabiing dako jogging hala bayot naunsa ka granny. Hala uy ma-feel ko marag na iyang bana diri. Ay tara. Kinaraman din diri bakla. Tara. Okay na abri na ha. Okay na abri na siya girl. Okay na abri na siya day. Unta na ay hammer dadto oy. Magtagbo na pa maning gapabuyag diri o chares. Kay bait dako kay sila balay ma'am like legit. Himala si granny no kay nakaluag-luag. Ay siguro na nga fam ni na. Ay sus ni magrani. Kabalo ba jud ko magrani di jud ka magwantag isa bayot. Kay over na imong biga granny ha. I-maintain daw na granny palihog lang. Ay naara man ning bayhanan na. Bayhanan ni on Diyos ko na. Sagpaon ko di katoloron charis. Okay, atong next station bakla kay mo ato tagtaas kay of course ko anto natong diamond. Wala man lang hagdanan diri oy. Kay diri sa ni bakla aton itagak diri. Like diri ang basement of course. Ala bakla oy maot kimong pagkatagak pero go na nabayot. Pasado na siya ma'am like you know. Ay! Narayang bana. Oh, granite Chismosa kay si granny ay. Yung bana ka chill lang. Mugawas tarag. Unsa naman ni ay chares. Like granny nga nun chismosa maka granny. Feel ko na si boy gluta diri. Ay, tara na ikat replies. Ay. Feel ko magtagbo mi ni boy gluta. Boy gluta. Okay. Kay aton siyang putlon. Kay murag magtagbo dyan ming boy gluta bakla. Kay nararamdaman ko ang kanyang ano. Boy gluta! Ay! Abi ko si boy gluta. Okay, diri man diba? Okay. Okay bakla, so diri sa dapat atong ikuan. Kay kabalo man ko bay tamuanan na sila ma'am kung dira na ko na ilabay. Kabalo ba kung granny ba chismosa kay na bayot. Okay. Perfect like legit. Diba naman na sila dawa day ha. Abrihan ako day ha. Oh, ay! Wait lang, kadjut lang. Basta na si boy gluta. Ay! Aro si boy gluta. Oh, marag na hit stroke charis. Na hit stroke siya bakla. Ay! Pasabog ka tonight. Ay no, dapat kanya tong ilabay diri. Dapat kanya tong ilabay kay mutingog man ni siya bakla like ming siya tengeneng. Okay, sa ilabay. Ah, di ba nitingog siya na? Ah, nitingog siya bakla. Kining tingog siya bakla. Okay, kung ano to ning diamond.
Of course, diri man ta mo agi bakla sa iyang hagdanan na. Granny sig pangagdag tago granny pagtagog imo granny mura kag na abnormal oy. Oh, di ba? Ano na siya bakla legit. Dayon. Oh, diri din ka bakla. Ana ra na ka simple ma'am. Ana ra na bakla. Dayon magbana-banha din ta diri bakla, diri o diri diri. Diri bakla like imo nang ihagbong ana din ko ano magbalik di mo hawa ka bayot. Ana ra na bakla di mo anha naman din mga abnormal bayot kaya binlag ni na yung mga aneng-aneng. Oh, di ba legit? Oh, di ba? Ay sus kabalo na ko ninyo bakla. Hey, pag sig ICU da granny oy kay wa man ka na kuan. Gusto di ka may ICU ha? Okay, okay, wala yang banan no, wala yang Lamar na yan. Ano yan? Ah, di ba like legit? Perfect. Okay, unta wala sila diri bakla basta mag-uban ni sila diri day. Okay, okay, wala. Kuno to ning old coins. Sa saan na to na bakla, no? Okay, basta manulod na sila day, manilip na sila day kabastos bakla na chares. Kay bakla, hala murag makuha to na akong gun. Ay. Hala, love it. Ay, ara, karon mo bakla, legit. Asa naman mo bayot, pakita na mo ma'am, kay gadala na kog, na. Gadala na kog kuan bakla. Plasma, chares. Ay, chares lang. Okay, marag mo naog na sila, hoy, pang naog na mo bakla, unsa pa may gihulat ini bakla. Okay, sisilipin. Ay, gaoban na mga abnormal. Hoy, ali mo bayot. Ay, ali mo diri. Kamo ba kamo? Just ko ba? Kamo ba mga abnormal man mga bayot? Ang abnormal man mo, mga abnormal mo bakla. Diri bakla awa ha bombayan ni ron. Hoy, asa gani dapat imo pauli. Bayot lagubo. Asa imong banad day lagubo ka, ma'am. Kumatos. Asa man si grandpa bakla? Unsa man magtago-tago na lang tani bakla? Hoy, bayot pakita, ma'am, pakita bakla. Asa yung bayutan ni? Di magtago-tago bayot. Pag ako gi tara. Chares. Wala bakla, di lagi magtago-tago, ma'am, kay na mangbuto ang tanan bakla. Like, my gosh. Feel ko na si grandpa diri, ara oh, grandpa. Parang feel ko, ara. Chares, wala di siya bakla. Diri do diri. Ay. Okay, wala ang tanan ha, wala ang tanan dira sana. Okay, diri sa ni bakla. Oops. Okay, dira sana. Kay dira sana bakla kay kuan sana to tong kuan. Kuan na to ning anek-anek. Feel na ko na diri ang hammer, of course. I hope na kanina ang hammer ha. Nangawala ang mga abnormal ma'am, nangabuhi na sila bakla. Una day kay mga tirang. Chares lang. Ay tarang hammer bakla. Legit. Like my gosh. Okay, masaka sa tagtaas na of course kato ni i-place. I-place. Pero kung makita namin sa mga abnormal. I know before ta mo sakad. Ay, granny karon ka lang. Waka gapalibak day mag-unsa man mo dira bakla. Kay dapat manggawas mo. Kay panggawas mo. Oh. Okay. Ay dapat lang ana lang atong konha, ana lang atong station. Ay, pwede man guro diri awaha. Bayot, balbag, halabait gibalbag, tabangi. Tabagin ninyo si granny guys, gibalbag siya bakla. Feel ko marag na diri sa Esperanta. Chares, wala diri siya day. Ay! Hoy! Kulbaan ang tanan. Asa mas Esperanta bakla? Hoy, Esperanta, abnormal. Holod, doy, tabangi siya, doy. Donate daw magbuhok. Hoy, Esperanta. Ali diri Esperanta kay magdonate kog buhok nimo ha. Mulabong imong buhok bayot pag muduol ka, day. Oh, ara day, oh. Ay! Gymnastic siya bakla, legit. Sana all gymnastic, sana all. Maka-proud ka ni mga gymnastic, no? Maka-proud siya bakla, like yun, magtumbling-tumbling sila, ma'am. Mara sila mga ipang ango-ango.
Kay kuwaon to na tong hammer day ato tong gubon tong mga kahoy dito bet kay wa may sugnod bakla. Chares. Chares over naman oy. Okay. Okay, so ana gang. Okay, kuwaon to na tong kanha. Okay. Okay, so asa na ako nabutang tumurag. Ay nadto day sa kuan. Kay day buhi na din ka bakla. Hoy! Wa ka na trauma ha? Wa ka na trauma. Balbag bayot. Maun na day dili magpatakatak disco bakla. Kabigaon ba ni mo grane? Sa Esperanta day. Asa naman mo arang abnormal oh. Wa ka palibak. Ay. Ari bayot ara ICU juga bes ara. ICU balagbag. Asa man si Esperanta day? Esperanta gawas palihog. Sama na ako pa mo dool? Si Esperanta dire bakla. Hoy Esperanta, hoy boy gluta gawas sa taon dira. Di ara, ikaw bakla, di magbamega ma'am. Di lagi magsigpamega bakla. Oy, di palabig disco bakla, di na maayo. Chares. Okay, kuwaon to na tong hammer, of course, ang hammer. Adza, hala si Granny gikuha na sa balaak, hala bakla. Balik na bakla sa balaak. Yayat, gikuha na siya sa balaak bakla. Napay gran pa na murag na bayot baka gikuha bakla. Ano sa makakwaon, chares. Feel na ko kayo na si Granny diri. Magtago-tago ra ba to sa ay! Sumani ay! Si boy gluta, chares. Na overdose man ni si boy gluta. Uy, murag na kumatos. Kay diri sa atong unahon no kay para maka ano ta diri makaanag gang. Ay mara makatakas type ever man gani nagkukuron ta sa mga abnormal. Ay igna Granny imo kong atuon diri Granny kay dara ba kog martilyo bakla. Okay? Okay na siya day, okay na siya. Oh, inyuhan na ning martilyo bakla, iuli na nako ni bakla. Ay no, dapat diri ko magbanabanha. Para manaog ba na sila bakla if ever na mosaka sila day. Para makuha na to tong ano day. Diri ha. Okay. Anara ng mindset day, anara ng mindset bakla. Kaon na to tong balik ang kuan. Kitong pusil bakla. Anara na siya bakla. Si boy glota ni apelo ka chismosa. Awa ha. Chismosa kay ka boy glota. Okay, asang pusil? Okay, wala na sila day. Okay, pala. Okay, padayon. Ay! Nagpamily banding ang mga abnormal. Hala, palabi mo ay. Palabi ba? Ilaya. Nawala ko na out of space ko, bakla. Bakla na, oh my God, day! Na-suicide ko. Bawal man day ay magtira sa hagdanan. My gosh. Ay! Bawal man day mo tira sa hagdanan, bakla. Kay mayatch ka, ma'am. Abnormal. Ay, katawa si grandpa day. Katawa lang dira cool kay makabalos ko Katawa bakla, katawa. Katawa ang tanan, katawa. Ka pangatawa mo bakla, pangatawa mo bayot. Pangato naman diri ma'am. Ano? Ay! Gisipa nilang pusil bakla. Magani mo sila kita. Ay, hala. Hoy grandpa, imong banad, imong asawa day tanawa day. Ning sunod sa kuan, hala kabit din si Granny bitano kay ay. Chara sabi ko ging sunod. Go day pagdali mo day. Kay ko ano nang kuning pusil. Yawa man ay. Mutingog man yung Mutingog ilang salog bakla. Unsa man uy. Unsa yung salog bakla? Ilang salog ba kay magtingog-tingog murag kagub-on nun. Dako man ta kay magbalay day, okay man magwalling day, okay man ang tanan day, ang dili okay ang nangamuyo. Charas. Awa day ha magtingog-tingog iyang balay day way buot. Ya. Panghawa mo day Granny Ben, unsa man yung balay Granny? Go. Di ilang balay day kay magtingog-tingog bakla murag. Okay, so kalma lang. Kay bakla, kalma lang day ha. Kalma kay ano to ng kuan gun. What if musutoy kog kuha?
Kaya dapat pahawaon sa dato sila, day. Dapat si Granny paabton sa to siya jogging dira, oh. Ginaging dira, bakla. Dapat dira taman. Bakla, Granny, pa... Ano, nawala si Boy Glutad, day. Kaya pahawaon po na to si Boy Glutad, no? Kaya marag... Nakakuan po siya, day. Okay, 1, 2, 3. Oh, go, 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 go. Ah! Legit! Oh my gosh. My gosh, kasi. Oh, bayot, take down. Sa ikaw sunod. Oh, bayot. Asa makagran eh. Oh, ali diri ma'am, apil ka, mapil ka. Apil bayot dapat magkuplit pamilya mo. Bayot. Bayot. Asa ka ma'am? Gabaan. Ipang gaba-gaba na mo bakla. Ipang gaba-gaba na mga abnormal, oh. Muna bayot, mga bigaon, magnuday. Charis. Ay, so, anak lang. Screwdriver atong kulang bakla. Okay. Okay, screwdriver. Ay! Dapat magbalas at bakla, mag-reload. Okay, mag-reload ta ho, kay if ever na siya dira. Okay. Oh, ay, basement bakla. Basement ang gihatag. Basement K. Okay na siyang, okay na ang basement K. Oy, not bad na ni siya, day. Ay! Feel ko na mga abnormal. Ay! Eh, wala pa, day. Hala, day. Gahike sila, day. Hala. Gahike. Feel ko din na sila diri baklaw, ha. Chares. Ara, day, oh. Hala, nakitaan ko, day. Ay! Hala, bakla. Lupay-pay ang bayot. Ara. Ali, ma'am. Bayot. Lambas akaron, ma'am. Asa man si Grandpa? Grandpa, asa ka bakla? Pakita. Mag-inabnormal. Okay. Wala ang abnormal, day. Wala, day. Murag wala siya diri bakla. Feel ko ga jogging pod ni siya bakla. Mo siya igara mag-jogging gabi ing dako. Ay, Diyos ko tabang. Kahit di santo siya pangitawan bakla, bahala sa na siya dira, day. Bahala na si Grandpa bakla. Ang atuwa si Granny. At least si Granny nagwapa, mura magnahong og ingron, oy, chares. Si Granny bakit murag nahong og ingron. Ingron sa tiil, chares. Okay, so ikat na to, day, no, katong PC na nasa car. Okay, let's cut. Tara, nangawala na sila, day. Nawala na mga abnormal. Ay, feel ko dili mag-respond si Granny. Granny, dili ka mag-respond, day. Should it best. Should it jud bakla. Mula gubo ang tanan. Tambok ba kay ka, Granny? Okay, anak lang. Okay, anak lang bakla, legit. Kita natagak na yung ano bakla, yung mahiwagang car. Yung Lamborghini bayot natagak. Chares. Sa may naadri bakla. May sulod. Salamat na lang. Ay! Bakla, nabuhi na si Kuan, Boy Gluta. Katawa na mong siya. After ma-stroke. Okay, ala. Day, di lagi ni makuha, day, ay. Ano di man ni makuha? Unsay reason nga hindi siya makuha? Unsay valid reason nga hindi siya makuha? Ay, asa... Yaw. Day! Ay! Asa man pod mo agi bakla? Ay, igdag makaagi mo diri. Buang na jud. Dili makuha, day, oh. Kailangan siguro opinion ang basement bago siya makuha. Okay, asa ang Kuan? Akong gipangita kay Kuan, padlock. Ano di ba ang padlock, eh?
Sirado na dayon. Sira. Bayot. Alagay ko unha ma'am. Di ka kadto diri bakla. No pets allowed ta karon bakla. No pets allowed. Na. Ilamba ko ning bangko ni mo ron. Hala, uy, naunsa man imong matagran pa, oy. Asa ma... Hala, day. Tabangi siya, day. Kulang man nagpa-iyo bakla. Kasi sayo pa jud kang abnormal na kay. Gadadala pa ka ng tukog na. Iunay ko na ni mo ron, chares. Chismosa din sila. Oy, mga chismosa. Hoy, ba, di ko makigdula ni mo bayot. Marakag idiot, chares. Gusto mo na ba? Tulingig man na bayot. No, tulingig man na, ma'am. Sagpang grani. Muna bayot, ilagi manguan. Bigaon man. Kaya akong pangitaon kay battery, dayon. Ay, Ko na totong hammer kay mong gawas. Manggawas ta bakla. Okay, pato sa ning pahawaon ni mga tigulang tiri bakla, no? Kilik asa kong hammer. Ay, nasa ubos sa kusinang hammer. Daw? Pala ko wala na siya. Ay! Tara, legit. Ay, okay, kuwaon sa nato ni... Yawa. Ano nga? Inaabri lang git. Inaabri tayo. Ay! Granny! Nang snitch ka, bakla? Snitch lagi ka day. Ay, naunsa ba ka, bakla? I see you, da bakla. Chares. Dapat tuloy-tuloy lang taha, like, ay, hala, kabalo na ko, unsay lang gibuhat. Agoy, jud ka grani, kabigaon, ba jud mo grani, ay, bisag, naunsa na magkagrani, oy, bisag bana si mong anak grani, imong unayon grani, unsa na makatula, jud kay bayot. Hala, ka threesome sila, tay, hala, day, tabang, yes, si grani ang top, chares. Okay, dapat, ano, saman. Bakla, legit. Mo ani mas si grandpa dire bayot, nakakita ko yung mo ani siya dire bakla. Dai, asa bayot naka-discount ka karon bayot. Hala, hoy. Ay! Utro pag bayot. Bayot ikaw dai kay murag kang siopaw dai. Kulang pa kag buho. Lamba hala bayot to. Hala piit iyang kamot dai, hala dai na PWD na siya. Ay, akong granny just ko dai. Bayot balbag muna dai dire magpabangbuang na ko bayot. Balbag lang sa day, di lagi magpabuang-buang bayot. Mo na bayot, lesson learn, huwag magpabuang-buang sa taong buang. Chares. Okay, diri ta mo agi kay murag mas dool siya day, you know. Mas dool siya baklep diri ka mo agi, ma'am, sa Pikas. Di ba, like, lami ilang views sa ano sky, kay you know. Diba? Hala, kinsa man ning kamot. Kahugaw ba? Unsa man ni? Di man ka bala mag-nail cutter, oy. Naunsa day? Diyos ko, ang ingron anak bakla. Tabangi. Gada ko lang ingron day. Taskig ko bakla. Naunsa na ano mayat, oy. Di mo ka bala mang... Wa man sila nail cutter. Dili pa nasa like cutter pliers. Mas siguro ang gamiton. Okay? Ano na bakla? Ay! Sana. Unsa ang nadiri? Ko walay sulod. Wala yung sulod bayot kay nadiri ang pliers. Ay pliers, screwdriver. Okay, so ano lang. Hagbong. Piang lang sa bayo. Oh my god. Day. Naacha diri bakla. My god, gigukod ko ni boy gluta. Ay! Tani mi magtagbo ni granny tabang. Oh my gosh! Halaga tagbo jud mi day. Legit. Ani mo diri bayat mag-jogging tabakla. Nasa granny? My gosh. Hoy, granny, should mag-jogging granny magubay mo beauty. Kaya ano lang ta best, you know. But isig gukod-gukod ako baytahan na. Kadala ra ba ko ning tusok di basi ilabay ko nimo ni ron. Diba like legit? Ay! Chares. Okay, so medyo layo pa jud ta no, kay murag matagbo na po natong mga unlight diri bakla. No, ay! Gwapahan ni mo granny oy. Gwapa kay ka granny. Hala kahinay ba ni mo mulakaw granny oy? Naunsa na maka granny?
Bayot, tabangin niyo si Granny, guys. Donate mag-wheelchair. Chares. Okay, kay murag ana gang. Guys, kinsay mo donate og wheelchair ni Granny, guys. Tabangi siya, guys. Ay, kailangan ni Granny ang wheelchair. Okay, natay ano diri. Granny, ali Granny, pakita bakla. Hala, oy, Granny. Hala, bait, wala siya, ma'am. Ay, ikaw siya mag-una-una bayot. Ay! Next batch. Okay, Granny. Okay, ikaw ang next batch. Okay, dapat mag-uban mo ha. Okay. Bayot. Ah! Hala, tabangi, day. Tabangin ninyo, day. Sus ko, oy, mga bigaon. Bigaon siya kay mo, Granny. As in, bigaon ka mabakla. Ay, sa taas atong unahon, bi, kay para kuan. Ay, dili bait kay para dali. Dili bakla kay layo ra ba ni siya bakla, no? Medyo layo siya, miyam. Okay naman tayo basement case. Siguro ba si dili ta maka-escape or everything. Okay, unsa ka sa ano? Sure ko battery. Lagi at. Huy, pagaba lagi mo. Wa man ni sulod. Hala, gapagaba. Ay! Gapagaba ang tanan bakla. Uy, sulod. Okay, walay sulod na. Nakaanhan na ta dira, no? Okay, walay sulod bakla. Like, nagpagaba sila, ma'am. Ay, ang car key, di ay, ang kulang. Okay, kulang og car key bakla. Okay, wala ang car key. So, asa na to ni pangitaon? Basta nasa taas. Wala po yung battery. Hala, padayon. Si Granny o nangihi. Gatindog. Dabe? Bayot. Tabangid, day. Bisag, unsa pa kakalayo gari. Basta maabot kanya kong range, Granny. Wajog kay takas bakla. Wala kang takas, Pashneya. Daw. Feel ko padulong sila. Chares. Odza, Bayot. Gwapaha, oy. Si Esperanta. Hala, bakla. Hala, over. Hoy, Esperanta. Hala. Ay! Bayot. Bangil lang sa kabam. Sama si Grandpa bakla. Gabiga na punta na. Luoya, oy, gipambalbag. Chares. Okay, dirasa na mapahulay sa mabayot. Lasa kong kuan. Nawala. Guys, halang screwdriver, day, nawala, day. Asang screwdriver? Hala. Tara di ay nabuang pinangita. Kay sa taas, sure ko, murag battery na guro ni. Ano gani siya dira? Okay, padayon. Okay, asa di ang battery? Locking battery, guys. Chares. Okay. Hammer naman diri bakla, oy. Sure ko kuha na nita ay battery. Sure ko battery na ni siya. Diba? I told... Hala. Lain. Asa ko ito pangita? Oy. Hala, day. Tabangi. Mayat, nay. Kabalos. Holoday, uy, asa man ang holoday, tika sana ato, uy, nawala siya. Nawala siya, day. Normal man ikaliwat. Ara din padlaki, karon. I-ICU ko ng nawong ni mong Granny ron nga. My gosh, Cassie. Ay! Go. Okay. Okay. Padayon. Alis Peranta, ali diri bakla. Ikaw kay unsa ko ni mabait mo kung gisagpa bayot.
Ikaw lagi di ka magsagpa-sagpa bayot. Ikaw day, managpa man ka day, o wa, uluhon ta ka. Balbag, mauna bet, lamba siya, uy. Kumatos na kumatos. Ay no na mag-uban na silang granny dira bakla, waha. Waha. Hala! Bayot, giibol og bala. Anya asa man si granny? Ara. Ay, wa ka na igo. Okay. Ikaw granny, ikaw jud ang pinaka last day. Ikaw ang pinaka slay. Slayable. Slayable ka bayot kay tikasan ka ma'am, asan mo gibutang ang kuan? Nawala ang bakla ang battery. Okay, nawala ang battery no. Basement, okay ra na best, nawala ang battery day. Kaya sakit nila gibutang no, tikasan nila oy. Tikasan ka sila miyam, as in. Na. Alay ka atay, ay charis. Hala oy. Nato diring battery bakla niya natagak day. Tikasan kanya sila mga abnormal, mga tikasan. Kimo ato na lang tag basement beams na ay mga anik-anik diri. Di ba day tikasan kay day nawala day, katikasan ba ninyo oy? Kitaan ko day nakita. Day nakitaan ko day nasa Esperanta. Nasa Esperanta bakla. Nasa Esperanta bakla, nakitaan ko ni Esperanta. Hala, uy, asa man ang basin na adiri. Feel ko basin na adiri, guys. Na, uy, tika sanang granny, uy. Kabuhion, taka granny, charis. Nawala ang battery, day, natagak, day. Kasan kayo sila, day? Mga tikasan, dyan, yung mga bakla, mga tikasan, mga, you know. Ang battery, day, no, nakagbong. Maka-escape na guro ko sa ay ko lang pag car key di ay. Kani pong isa kani makuha o sa may kailangan ani bet. Tobi gundo na to day. Okay, so i-shot natin siya kaduha. Okay? Kaduha na bakla ha, kaduha na. Ano, uy, di Japon siya day. Sa man ni, uy. Ay, sirado. Na ako'y padlock eh. Ang battery na lang ang kulang lagi. Battery yung kuan. Ay! Dapat pwede silang musulod diri bakla. Feel ko padulong sila. Ay, chares. Wait lang ha, kajut lang. No, isayang nga sa battery. Uy, nga naman itong nawala to dato bakla. Ilang saluk mo lapos-lapos. Din ang car key di ang kulang. Siguro mati akong basement ay. Bayot, balbag. Ang modool na discount, chares. Kisa pa may wala naka-avail sa discount at bakla. Avail na mo miyam. Hoy, avail na mo oy, chares. Ay, tara ang kulang. Hala, uy, sayang nga, uy. Kinsa pa may dili discounted ra bakla. My gosh, Kasi. Kasi. Kasi, tumahimig ka Kasi. My gosh, anong ginagawa mo? Liyawan, stuck ko day. Wala ang ikaw po Esperanta. Ay, wa siya na igo. Esperanta, igo si Esperato bakla. Dayon ang next batch kay ay nasa taas, okay. Ang battery ba? Ay, tika sana nila, eh. Gitaguan nilang battery kay madlok sila maka-escape ko bakla. Mga kuan yung ko sila bakla, eh, mga, you know, mga tikasan. Cheater never be win. I-check na to balik, eh, basta na diri. Wa jud ay, katikasan na lang ba? Nawala ang battery day, amot asa to gibutang nila day. Mga cheater jud silang granny oy. Mga matan kay ba? Mga matan mo rag naog kawatan chares. Balik sa balaak ma'am. Mga abnormal mo chares. Kaya ang last na to diri bakla is diri. Hala, way sulod.
Uy, unsa man yung balay diri? Hey, yung balay diri bakla. Hoy, naunsa man ni yung balay diri? Oy, balay pa ni diri. Ay! Na-overdose. Asa naman to si Granny? Daw. Chares, wala siya. Ay! I see you daw, miyam. Arawit lang. Awa ha. Tara. Ready? Bug! Bayot! Wa siya kasulod, oy. Sabog. Mag na magpa next batch. Wait lang ha. Next batch. Nawala kasi Esperanta. Esperanta tong tawag niya bakla. Esperanta, what are you doing? Can you please leave? Ay! Bayot. Gibalbog si Esperanta bakla. Okay, si Grandpa bakla. Asa si Grandpa diri bakla? Grandpa, pakita na tawon day. Kadi ka gwapa. Chares. Hala, oy. Feel ko na siya diri. Okay ra na, day. Okay ra na. Okay, matatag basement. Okay, mga tatag basement, bakla. Adza, oy. Gwapa ha. Oy, maramags. Chares. Na, oy, ang battery ba? Sayang nga ato, oy. Sayang kayo ang battery. Nawala ra dadto. Kaway buot. Feel ko ba sinaad diri ba? Wala po diri. Uy, mga wamo to sila buot. Uy, like legit. Okay, ba sinaad diri? Wala sad. O, puli sulod. You want to play hide and seek? Nya! Niehas! Wait lang. Uy, feel ko padulong sila. Wala ra ba ko yung mga kuan diri bakla? Ana ra tabi. Kay diri ra taday kay murag padulong sila. Niyahas kay miyam. Dili na ko makuha tong handle. Huloy ang battery kinawala. Wait lang ba, marag padulong dyan siya day. Kinawala ang battery. Oh my gosh. Kaya ang battery nawala siya day. Asa da ito? Yes! Nana sila. I see. Ah! Araday! Ay! Legit. Nasa Esperanta? Araday, hala, uy, anong late man mag, ano, dili ba? Kinawala sa Esperanta, ha? Yes. Yang next kay yang bana. Padulong iyang bana. Kay padulong iyang bana day. Excuse me. Wala porag padulong iyang. Wait lang B, murag. Okay na? Okay na yan? Okay na yun, ako na naman maglakad. Okay na daw. Okay na to, Chares. Okay, day. Naman na sila runway. Okay. Ah! Oh my gosh, no way! Oh my god. Oh, my twin brother is a criminal! Oh my gosh, no way! Okay, magtago.
Oh, di ba? Buta siya bayot. Chares. Oh my gosh, asang battery na oy. Sayang ha to. Nag-effort ba ko ato, Charis. Nag-effort ko ato bakla para makuha lang to. Okay, okay. Ay, magulong-hulong pa siya bakla. Matanaw pa siya sa left and right side. Okay. Niehas. Okay, okay. Okay, day, okay na. Okay, wala dito ang battery diri bakla. Chares. Ay! Yaya, oy. Okay, perfect. Okay, asa tong gun? Ay, tara ang gun. Okay, wait lang. Tara si Granny, day. Unsa mo kada Granny? Karon bakla. Haharapin ko na kayo, Charis. Ay! Yes. Dahil dyan, may discount ka. Ay, Charis. Ay, wala siya. Pasabog sila bakla, no? Kay wala. Wala nakadungog si Granny. Ara, tara din, nakadungog din siya bakla. Hala, pag-uban mo, bes. Gauban ang hala, si Granny, kinapa-ouch. Ay! V-drop si Granny, oh. Hala, si Granny, nag-V-drop si Granny, guys. Ay! Hala, nag-V-drop siya, nag-Kiana siya, bes. Kiana with a K? Granny, Charis. Hala, nag-V-drop si Granny Buklo. Tanawa tayo, nag-V-drop siya, doy. Ay, tabang. Napaisa na, matos. Looy lang, wala kita bang siyang bahan na. Okay, ang next station is... Say next. What is the next? Ang next... Ang say next? Ay, katong isa. Katong kailangan lagi i-hit. Kailangan siya postilon. Para makuha siya bakla. Ninaabot laging kandado diri, oh. Unsa man yung kuning Granny, oh, yung balay. Gataka-taka na, day. Gakatakata na sila bakla. Oh, di ba? Basi naro diri sa pultahan. Wala pod, kasana to, eh. Yawa, desesperanta. Day, yawa, day. Day, bala. Ay. Unsa ni? Day. Sini bayot magtit. Day. Dayon sa ni, day. Di wala ko niya gipatay, day. Abi siguro niya kay parimig na ang Charis. Kinsay na yatch. Mahawa na daw diri. Doy, si Esperanto, doy! Posilyon ni, or... Ano, oy. Ayaw. Ay! Face, kabaywan ban ko, di siya... Bogo. Mo din dili siya kaadto, kay nasangit di ay ko. Ogobs. Di man di siya kaadto miyam, kay nasangit ko, doy. Ay! Wala na, dugo na akong nawang bakla. Pinangita tong battery.
Si Esperanta bakla. Ay, di ba't si Esperanta? To play hide and seek. Hala, uy, asa di ang battery? Uy. Feel ko nasa taas. Pagkani wala sa taas, oh. Ang battery bakla. Asa kaya ang battery, no? Pasina diri. Kung wala po ikuan. Eh, wala diri day, uy. Nya, wala diri ba niyahas kay miyam. Oh my gosh, no way. Wala po ipadlock key. Ay, naipadlock key pero wala ko car key. Kulang-kulang man ilang gamit diri, uy. Day, kulang-kulang ilang ay. My gosh, nagtagbo mi sa mga prinsesa. Day, kulang-kulang sila gamit diri, day. Dako kay magbalay pero kulang mo gamit. My gosh! My gosh, Cassie. Okay. Oh! Yes. Ako na si Esperanto diri. Esperanto? King ina mo. Manda ka sa akin. Esperanto. Manda ka sa akin, bakla. Natalo mo naman ako noon. Kaya wala si Esperanto, day. Kaya wala si Esperanto. Asa na pag ito namiga? Ginawala ang battery, day. Tikasan kaya silang granny, day. Kilang kitaguan. Kikarki, hala, makatakas na unta ako. Lainag, batasan, uy. Uy, nawala ang battery. Uy, buisit man yung battery, uy. Kailangan pa itong pusilon. Uy, papusil, pug ka. Charis. Tikasan kay day, ang battery asa. Shotgunan na natin sila, guys. Giming ako shotgun. Giming ako shotgun. Ay, puno na. Ay, hala, hala. Hala, balbag. Balagbag ang bakla. Asa man si grandpa? Luoya, oy, gibalagbag. Chares. Naanay car key pero walay battery. My gosh, Cassie. Na naman untay battery pero oy. Wala sila din ay mo silang aso. Oy, nyehes kay ay. Sa car na unta ko makascape. My gosh. Di siya makuha ay. Unsa man display ra ni diri. Oy, let's see man. Day, battery na lang dyan kulang, day. Kasi makatakas siguro ko diri way battery. Pila rin pagbanggaan na, charis.
Daw, let me try. Let me try. If mag-work ba siya bakla? Na, uy, tikasan mag silang granny, uy. Na naunta ang battery, day. Tikasan po gani mga abnormala ni, uy. Kani pong isa, di po makuha. Hmm. Na. Ambot, uy. Yun sa mani. Yawa lagi kayo. Bayot. Pamati man. Masinaan niya doy. Uy, asang battery? Okay, battery ang kulang. Yes. No, uy, asam ng battery. Uy, ay, makasapot! Makasapot! Makasapot, day, ang battery nawala. You want to play hide and seek? No, uy, asam ang battery diri. Ay. Sayang nga, uy. Sayang ka, uy. No. Grabe, dyan na, katakas na ako, tikasan makani. Tikasan, like legit. Saon ko ya kanino? Nawala sa bigluta. Nawala sa bigluta, day. Ay, yawaj. Yawaj, takla. Bayot wala siya, ma'am. Ay. Kopod. Say next, granny. Chares. Wala man diri ang battery. Uy, asa di ang battery, uy. Bayot, bangga. Na, nawalang battery, uy. Unsa? Uy, katikasan. Katikasan ba ninyo bayot? Asan yung gipantaguan? Uy, tikasan ka sila doy. Tikasan ka sila do. Bishot. Uy. Uy, oso. Ay! Lead shot. Tikasan kay salamyam. Puderi. Na. Anna. Shneya. Mapudri doy. Ang katikas. Kasana, oy. Kasan kay mo, oy. Agba sa kakul. Kasan makakul. Matikasan biya mo. Asang battery. Ang isa po kay di makuha. Let's siya. Na. I see you. No, Oh my gosh, no way! Tikasan kaayo sila. Ang battery kay natagak. What did you do? Mga tikasan.
Ikaw yung nag-chat. Oh my gosh. Over naman sa... Over na sa pagiging tekasan ha. Excuse me girl. Ay! Nawala pa dyan akong pusil diri o naunsa naman eh. No eh. Tiwa dyan diri day. Asa ko man to makita. Okay. Wala po diri. No, no, eh. My gosh, kasi. I feel na di ko niya patakason. Nawala ng mga everything. My gosh. Granny? My gosh. Saan ko ba yun matatagpuan? Na, uy, what jud ba? Ay! Nako. Niyehas. No? Diba? Hala? Ay, wala dyan siya ay. Kanik ako yung ano. Ay, wala dyan. My gosh, Niyehas. Ay, gisapot na ko di wala diri ang kuan. Asa kaya no? Ay. Ay. Madto na ako basement.
Ay, wala man diri. Na, Diyos ko, gikapoy na kong pangita. My gosh. Noon. Di pa din makuha ang isa diri. Ay, kapoy na ako. Ay, reset. What? Coming out. Ay! Ako katakas. Litse. Reset. Hindi ko katakas. Ay, asa na yung battery. Ay, litse man yun. My gosh, ikapoy na kong pinangita. Play hide and seek. No. Bahala mo dira, oy bakla mo una ko. Wala akong kinakatakutan, mga pasneya. Do you want to play hide and seek? Diba, di na ako makuha ang kuon. Bugo man eh. Kasan kay ba? Wala ang battery ay. Ay, wala jud day. Check ka pa. Ganihara ka day. Ikaw pag ipapansin mo kay bayana ka. Hello. Fish. Day. Yawo day. Nag-atay nag-glitch reset. Ay! My gosh. Katakas na unta. Reset. Ay, nawala ang battery. Litse. Tikasan kay sila, guys. Na-reset ko nila. Hi! Nawala ang battery. Litse. My gosh, mga tikasan.